Usa ka lalaki nga gituhuang nag-amok samtang nagbitbit og pusil. Ang samdan human naunhan matud pa og pusil diyang misulay kini og pamusil sa kapulisan sa Zamboanga City. Gilayong gitabang sa otoridad kining usa ka lalaki human nakaangkon og samad pinusilan sa lawas diyang napusilan matud pa sa responding police sa Zone 7 Barangay Buwalan, Zamboanga City pasado alas 11 sa Domingo sa gabi. Gilang biktima nga si alias Markel og residente sa mong barangay. Sa inisyal nga report sa otoridad, gituhuang nag-amok ang mong lalaki sa mong barangay samtang nagbitbit og pusil. Apan diyang miresponde ang mga taga-barangay Tanod, lakip kapulisan, napungot matod pa kini. Human mahayagan og flashlight ug dayon misulay kini og pamusil. Apan naunhan daw kini og pusil sa kapulisan. Padayong nagpatambal ang sospek nga matod sa otoridad, ana-ana sa maayong kahimtang. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga mokuhaan kini og pahayag lakip ang iyang kabanay. Padayon ng investigasyon sa kapulisan.